Eh? Uy, ako nangyari. Ako ang itilis. Guys, good morning. Ako po bagong vlogger. Ako ang bagong vlogger din ako. News din. Sa lagyan. Vlog ko, bago kong vlogger. Ay, guys! Lalo itong battery, guys! Wala, guys! Kung saan na siya, guys! Kung pa man eh. Nangagpagod! Inatong pa! Oh! Kung saan na nawunga na. Guba na. Eh? Guba na mo. Guba na mo. Kung saan na guba na mo. Bagong vlog. Direk! Naraki ka vlog ko! Tara, guys! Oh! Tumba, guys! Oh! Guba na nga mo, guys! Oh! Alam ko din. Yaon, alam ko din. Ay, guys! Ay, guys! Ay, guys! Ay, guys! Naunsa naman sila. Naunsa naman sila, guys. Ako na kayo gibuktok. Ilusot nila. Naunsa sila. Nagagot ganit. Ikaw na yan dyan. Kita tayo. Wala na ko yung vlogger. Hindi kaya tatbilang tag-buk-buk. Hi guys! Hi guys! Marista vlogger! Shout out mo tira, Kasmin! Shout out! Down below! Shout out and down below! Share and subscribe!